Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa atong pag-aablihon ng atong Biblia sa Mark chapter 9 verse 30 hangtod sa 32. But before that, once again akong gigreet ang akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 9 verse 30 to 32. Ang gingon dinhi: Unya mibiya sila ni adtong dapita ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kon hain siya, kay gisultihan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tawo itugyan ngadto sa mga tawo ug papyon nila siya apan mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila apan nahadlok silang mangutana kaniya. May the Lord bless the proclamation of His word. Sa bersikulo nga atong pamalandungan at this moment, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, atong tanawon ang panabot sa mga disciples sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay privately. Gitudluan ni Kristo ang iyang mga disciples mahitungod sa iyang umaabot na nga kamatayon, hapit na gayud siyang ilansang didto sa cross. Ug ikatulo na kini kahigayon nga gitudlo ni Kristo directly kanila nga siya pagapatyon. Ang unang higayon nakasulat sa Mark chapter 8 verse 31. Ang ikaduhang higayon nahasulat sa Mark chapter 9 verse 9 hangtod sa 10. Apan bisan pa og gibalik-balik ni Kristo og proklamar kanila ang iyang kamatayon, dili gihapon madawat kini sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga disciples. Wa gayud nila masabti ang gitudlo ni Kristo, gumikan kay gimanduan pa sila sa ilang karga-karga nga sipyat nga panghunahuna mahitungod sa Mesiyas nga usa ka political nga leader og political nga hari. Kung wa gani makasabot ang mga disciples sa atong Ginoong Hesukristo, bisan pagkadto nga pagtulunan gikan na mismo sa baba sa atong Ginoong Hesukristo, ikatingala pa ba kung nagkalain-laing grupo sa atong kapanahunan karon, nagkalain-lain usab ang pagsabot sa pulong sa Ginoo? Nganong daghan mang mga grupo karon nga wala magkahiusa sa doktrina? So, adunay tulo ka hinungdan nga atong pamalandungan niining taknaa. Ang giingon dinhi, ang gipadayag sa Ginoo nga kamatuoran dili kini equal sa tanang mga tawo. Buto sabot, dunay mga tawo nga mas gilamdagan ang ilang hunahuna o kasing-kasing kaysa sa uban. Ato kining tun-an unya. Ikaduha, ang problema sa mga tawo, kung magtuon sila og Biblia, duna na sila'y mga preconceived ideas, duna na sila'y mga karga-karga nga pagtulunan sa ilang hunahuna. Mao nga, kung sipyat kadto nga pagtulunan, nga naa na sa ilang hunahuna, makapugong sa ilang pagtuon sa kamatuoran. Kay mo naman to'y mupugong katong mga karga sa ilang hunahuna, sulod sa ilang hunahuna ng daan. O ikatulo, sinful hardness of heart. Dunay dili pagkahiusa sa doktrina, gumikan kay ang kasing-kasing sa mga tao garbuso o gahi. Unahon nato ang unang punto, not equal to all men. Ang atong buhi nga Dios, sa hinungdan nga siya lamang ang nasayod, mga kaigsuunan, wala niya gipadayag ang kamatuoran nga equal sa tanang matang sa katawhan. Mugani nga kabubuton sa Ginoo nga kita magtinudloay sa usag-usa
ug kita mahimong mupasakop sa pulong sa Ginoo. Gitudluan ni Kristo ang iyang mga disciples ug laglom nga pagtulunan, pero ang iyanong mga katawhan wala. Mas gagahin siya og oras sa iyang mga disciples, privately mga kaigsunan. Mas lamdag ang kamatuoran ng iyang gihatag sa iyang mga disciples. Mark chapter 9 verse 30 to 31. Unya mibiya sila ni adtong dapita ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kun hain siya, kay gisultihan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tawo itugyan ngadto sa mga tawo ug patyon nila siya apan mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. So, adunay benepisyo sa pagtulunan nga nadawat ang mga disciples ni Kristo nga wala nadawat sa yano nga mga katawhan. So, dili equal ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon sa tanang mga tawo. Ug gipadaygan ni Jesus ang iyang mga disciples ug mga butang nga wala niya ipadayag sa uban. Mark chapter 4 verse 10 to 11. Sa nag-inusara na si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya uban sa napulog duha katinunan ug mihangyo kaniya sa paghatag ug katinawan ni adtong mga sambingay. Si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian, apan alang sa uban nga anaa sa gawas ang kamatuoran gipadayag ingon nga mga sambingay. So dili equal. Mao nga kung ikaw nasakop sa usa ka iglesia nga seryoso gayud kaayong nagtuon sa pulong sa Ginoo, bulahan ka, higala. Bulahan ka kay dili tanang iglesia anaa ni ana nga pribilehiyo. Ang mga Kristohanon giauhag sa Ginoo nga mutubo sa atong kahibalo. Anam-anam. Walay Kristohanon nga mitubo na dayon sa kahibalo, nahimong spiritually mature na dayon. Anam-anam. As he continues to listen to the gospel proclamation on a regular basis, Sunday after Sunday, nag-anam-anam na usab og tubo ang iyang kahibalo. Mao nga bulahan ang simbahan. Nga ang pastor kugihan gayud kaayo nga mutudlo, kugihan nga mo Bible study. 1 Corinthians chapter 3 verse 1. Mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga tawo nga tawong espirituhanon. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo ingon nga mga kalibutanon ug mga masuso pa sa Kristohanong pagtuo. So, ang gihisgutan dinhi masuso pa sa Kristohanong pagtuo. Puya pa, puya. So, but pasabot dunay mga tawo nga hamtong na. Ang giingon sa 1 Peter chapter 2 verse 2, sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanon, aron sa inyong pag-inom niini mutubo kamo ngadto sa kaluwasan. So, kung atong gipasagdahan ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, dili gayod kita mutubo. Isip mga Kristohanon, kinahanglang i-apply nato sa atong kaugalingon nga adunay kakugi ang kamatuoran nga atong anam-anam nga nakatunan. We come to an understanding of the truth sa unsang paagi. Well, duha ka pamaagi. Nasabtan nato ang kamatuoran pinaagi sa pagpadayag or pinadayag. Kung pinadayag ang atong pagahisgutan, dili kining magdamgo kita, makakita kitag pananawon sa biblical times lang na. Nga aduna pa may mga propeta ni adtong panahuna nga ang Ginoo direktang nakigistorya kanila. Pero sa atong kapanahunan karon, kompleto na ang Bible, ang pinadayag sa Ginoo nahasulat na tanan sa pulong sa Ginoo. Mao nga, kinahanglang magkugi ang iglesia sa pagpamalandong pagbasa o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Acts chapter 17 verse 10 to 11. Ang giingon dinhi, sa pagkagabi ni ana, gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea. Ug sa ilang pag-abot didto, miadto sila sa sinagoga sa mga Hudiyo. Mas bukas ang panghuna-huna sa mga tawo didto kaysa mga taga-Tesalonika. Madasigon kaayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod bagayod kining mga butanga. So, kugihan sila nga mipakli sa kasulatan sa matag adlaw aron matino kung tinuod bagayod ang gisulti ni Pablo. Bible alone ang basihan sa kamatuoran. Naminaw na sila sa wali ni Pablo pero wa sila basta-basta mutuo dayon. Ilang gisuta kini sumala sa nahisulat sa Biblia. So ang nag-validate mga kaigsunan ang Biblia. Buibot pasabot na sa sola scriptura.
Dili kita basta-bastang mutuo na lang dayon sa gitudlo sa bisag kinsang mga magwalali, konsultahon nato ang Biblia mismo. Now, sa Biblia, bisan pag ang Biblia dili makalibog, kay ang Biblia kahayag man, abaday kahayag nga makalibog, pero dili tanang bahin sa Biblia equal nga masabtan dayon. Dunay mga bahin sa Biblia nga lisod sabton, doon na po'y mga bahin nga sayon sabton, ug ang mga bahin nga lisod sabton mas gipasabot sa mga bahin nga sayon sabton. Inguna na ang Biblia. Ang tawag niya na analogy of scriptures. Kung dunay bahin sa Biblia nga lisod sabton, mangita ta sa laing bahin kay tuwa didto ang explanation mga kaigsuunan. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14, apan ang tawo nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. As we study the scriptures, nagampo kita nga ablihan sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug hunahuna. Tungod kay kung dili ablihan sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug hunahuna, di gyud nato masabtan ang pulong sa Ginoo. So when we study the Bible, it is really a humbling experience, mga kaigsuunan. Mao nga miingon si Kristo kang Pedro, bulahan siya, gumikan kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. I'm reading Matthew 16:17. Ang akong amahan nga atwa sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Unsa ang tinuod kang Pedro, tinuod usab kanato. Kung dili ablihan sa Ginoo ang atong kasing-kasing hunahuna, dili gayud nato masabtan ang kamatuoran. 2 Timothy chapter 2 verse 7 ang giingon dinhi, palandunga kining akong gisulti kay ang Ginoo magtabang kanimo sa pagsabot sa tanan. So kinsa ang mutabang kanato sa pagsabot sa tanan? Ang Ginoo. Therefore, sa atong pagtuon sa Biblia, nagasalig lamang kita sa gahom sa atong Ginoo aron malamdagan ang atong kasing-kasing ug huna-huna. Pero kining kalamdag nga gihatag sa Ginoo sa atong kasing-kasing ug huna-huna, sumala sa gipadayag sa Biblia, anam-anam kini. Gaanam-anam kita og tubo. Upat na katuig ang atong programa dinhi sa kahanginan ug nagtuo ako nga ang mga tawo nga naminaw sulod sa upat ka tuig, nagtuo ako nga bulahan sila. Dako ang panalangin nga ilang nadawat, mitubo na sila sa pagkakaron. So, mo kini ang atong gilauman gikan sa atong buhi nga Dios, mga kaigsunan. Mao gani nga kinahanglan nato ang mga pastors ug mga magtutudlo gumikan kay ang mga tawo dili uniforme ang ilang panabot. Lahi-lahi ang katakos sa utok nga gihatag sa Ginoo sa matag usa. Mao nga kabubuton sa Ginoo nga aduna gayoy magtudlo. Acts chapter 8 verse 30 to 31. Busa midagan si Filipe ngadto kaniya ug nadunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Unya nangutana kaniya si Filipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kung walay mutudlo kanako? Ug iyang gipasakay si Filipe sa karwahe ug gipalingkod tupad kaniya. Mapainobsanon katong eunuko. Iyang giangkon nga nanginahanglan siya og magtutudlo. Adunay mga tawo nga hambog kayo. Wala na kunuhay sila nanginahanglan og pastor. Wala sila nanginahanglan na kuno og magtutudlo. Kay murag gibraytan na kayo sila sa ilang kaugalingon. Mga kaigsuunan, kabubuton sa Ginoo nga aduna gayoy pastor nga mutudlo. Mo nga iyang gisulat kini sa Ephesians chapter 4 verse 11, gitakda niya ang uban nga mahimong ebanghelista ug mga pastor ug magtutudlo aron mahingkod ang iglesia sa atong buhi nga Dios. Luke chapter 24 verse 32. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Kinahanglan gayod kita nga adunay mupatinaw sa atong kasing-kasing hunahuna mahitungod sa pulong sa Ginoo. Mao nga
Panalangin gayud kayo ang mga pastors nga gihatagan sa Ginoo og katakos nga mupatin-aw sa pulong sa Ginoo. Atong iampo kana sila mga kaigsunan ug atong iampo nga dugangan pa sa Ginoo kana nga mga magwalali. Hangtod sa pagbanhaw sa atong Ginoong Hesukristo gikan sa mga patay, ang mga disciples wala pa gayud makasabot sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, pero niadtong nabanhaw na si Kristo ug mikunsad na ang balaang espiritu, didto na nila nasabtan ang tanan. Katong pagkabanhaw ni Hesukristo kay di ba dili pa man nila madawat nga si Kristo pagabation kuno, nahadlok gani silang mangutana ni Jesus kay nasayod man sila nga ang tubag ni Jesus mao ra gid gihapon. Patyo ng anak sa tawo ug human sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya pag-usab. Pero gipasabot na kini ni Jesus kanila sa kinatibukan human siyang mabanhaw gikan sa mga patay. Luke chapter 24 verse 44 to 47. Ang giingon dinhi, unya miingon siya kanila, kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moses ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga magantos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iya ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. And if you've been following us for 4 years, unsa man ang atong giwali dinhi sa kahanginan, di ba? Ang mahitungod sa paghinulsol sa mga sala ug pagtuo lamang sa atong buhi nga Dios. This is the message of the church. This is the faithful message of the true servants of God, of the true servants of Christ. Wala na ilaing ngalan nga atong ibayaw pa, kundili ang ngalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. We are utterly dependent upon God aron masabtan nato ang pinadayag sa iyang pulong. Grasya kana sa Ginoo, mga kaigsuunan. Nagampo ka ba nga kung buklato nimo ang imong Biblia, ablihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing hunahuna aron masabtan nimo ang imong gibasa? Please do so. Magampo gayud kita sa Ginoo. Nag-andam ka ba alang sa pag-adto sa simbahan sa matag adlawng Domingo nga adunay tinguha sa kasing-kasing nga masabtan nimo ang pulong sa Dios? Iampo ka na higala. Ikaduha nga rason nganong dili gayud masabtan sa mga tawo ang pulong sa Ginoo, no? Wala nagkahiusa. Gumikan kay sa ilang pagbuklat sa Biblia, aduna nay karga ang ilang kasing-kasing hunahuna. Bugani nga sa pagbuklat nato sa Biblia, kalimtan usa nato ang mga karga sa atong utok kay basin og sipyat kana. Atong tugutan nga ang Biblia gayud mismo mao ang makig-istorya kanato. Ug kung duna tay nabasa gikan sa Biblia nga sukwahi sa atong gikuptan na nga pagtulunan sa atong kasing-kasing hunahuna, gikuptan ng daan, kinahanglan nga atong ibalibag ang atong gikuptan ng daan ug atong dawaton ang pagtulunan nga atong nadawat direktamente gikan sa pulong sa Ginoo. Nganong dili man madawat sa mga disciples nga si Kristo mamatay unya human sa ikatulo ka adlaw mabanhaw pag-usab. Katulo gitudlo ni Kristo kanila. Pero nganong di man gyapon nila madawat, gumikan kay duna na lagi karga ang ilang utok. Duna na isulod daan. Ug ang sulod daan sa ilang utok sukwahi sa ilang nadunggan gikan kang Kristo. Kay ang sulod daan sa ilang utok nagaingon nga ang Mesiyas usa ka politikanhon nga hari, political leader nga maoy magpalambo sa Israel isip usa ka gingharian ug mga pilde ang uban nga mga political ruler sa tibuok kalibutan. Sipyat nga sulod ng daan sa ilang utok mao nga sa pagkadungog nila sa kamatuoran nga gitudlo ni Kristo, nagdumili sila sa pagdawat niini. Kinahanglan nga kung mo buklat kita sa Biblia, ang atong kasing-kasing hunahuna mapainobsanon. Andam nga mupasakop sa kamatuoran nga atong mabatunan. Dili ta makigdebate sa Biblia gumikan kay duna na kitay gikuptan nga pagtulunan sa atong utok o kasing-kasing daan. That is really bad. And failure to understand the scriptures, ang hinungdan niini kining carelessness nato sa pag-handle nato sa Word of God. Ikatulo nga hinungdan nganong dunay theological nga panagbahin-bahin
sa atong kapanahunan karon, gumikan kay ang kasing-kasing sa tawo puno o garbo. Bisan pag doon na siya'y gikuptan nga pagtulunan, unya napamatud-an nga sipyat ang iyang gikuptan nga pagtulunan, sakit man alang kaniya nga, uy, sulod sa pila ka tuig mo na niya akong gituhan, sipyat di ay, sakit alang kaniya kana, mga padayuno na lang niya ang sipyat. Dili gyud siya mapasakop sa iyang nakatunan gikan sa pulong sa Ginoo. Lunod patay na lang gyud nga iyang barugan ang sipyat kay dili siya kadawat lagi garbo. Dili siya kadawat nga sipyat de ang iyang gikuptan nga pagtulunan sulod sa dugay panahon. Aha, kinahanglan gayod nga isalikway kana nga mentalidad mga kaigsuunan. Luke chapter 9 verse 43 hangtod sa 45. Ug nahibulong ang tanang tawo sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tawo sa tanan nga gibuhat ni Jesus, miingon siya sa iyang mga tinunan, ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tawo itugyan ngadto sa gahom sa mga tawo, apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililong kini kanila aron dili sila makasabot niini ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. O dili ba klaro ang gisulti ni Kristo? Klaro kayo nga siya pagapatyon. Unya human sa katulo ka adlaw mabanhaw. Pero nganong galibog manggihapon sila? Gumikan kay ang ilang kasing-kasing nagdumili sa pagdawat niini. Mogani nga nahadlok silang mangutana pa og utro sa Ginoo kay nasayod man sila nga mao ra gid gihapon ang tubag ni Kristo. Gahi lang yun sila og ulo, mga kaigsuunan. Now, ang mga tao sometimes, dili nila makita ang kamatuoran, gumikan kay dili nila gustong makita. Dili gumikan kay dili hayag ang kamatuoran, gumikan kay dili nila buot kining makitaan. Mibalibad sila sa kamatuoran. O kung ang tao nagdumili sa kamatuoran, bisan pag unsaon og pagpasabot ni ana, di gayod na siya kasabot kay dili buot nga musabot. Ang giingon sa Biblia, dili sila makasabot niini, gumikan kay dili sila ganahan niini. That's the truth, mga kaigsuunan. It was hidden from them because of their own unbelief. Klaro kay nang gisulat sa Biblia. Ang atong mga preconceived notions, mahitungod sa Biblia, mooy mahimong babag aron dili nato makatunan or mahibaw-an ang kamatuoran. So on the one hand, we will never be able to come up with the absolute unity of doctrine in the Christian Church. Gumikan kay anaa pa kita sa atong unod, but God isn't pleased to reveal all truth to His people. Wala gipadayag sa Ginoo ang tanang kamatuoran uniforme sa tanang mga katawhan, muganing ga-appoint siya og mga pastor aron mutudlo sa iglesia. And this should humble all of us. But on the other hand, mga kaigsuunan, much of our failure to discern the truth, ang dili nato pagsabot sa kamatuoran, ang hinungdan niini ang atong makasasala nga attitude sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Gatinapulan kita sa pagtuon. Unya, pagbuklat nato sa Biblia, doon na nay karga-karga nga sipyat nga pagtulunan di ay sa atong kasing-kasing una-una. Unya, atong gipagahi ang atong kasing-kasing sa kamatuoran kay dili kita buot nga makakita niini. Hinaot nga protektahan sa Ginoo ang atong hunahuna o kasing-kasing gikan niini nga mga attitude, hardness of heart, kagahi sa kasing-kasing. Parehagod sa kaluwasan, aduna nay idea ang mga tawo nga ang paagi sa kaluwasan magbinuutan. Tumanon ang pulo ka sugo, nya maningkamot gayod magbinuutan. Muna nay idea sa mga tawo. Bisan pag kinsang bright nga mga tawo o kinsang tawo nga walay alamag, walay gibang kaagan, walay grado, kung tawagon nato mga kaigsunan, common understanding or common nga pagsabot sa mga tawo nga ang kaluwasan pinaagi sa mayong buhat magbinuutan. Kung mao ka na ang dalan sa kaluwasan, di na sapayan muwali ang mga pastor. Nakahibalo na ang mga tawo, muna na ilang gikuptan nga pagtulunan nga maluwas ta pinaagi sa mayong buhat. Bisan pagkinsa imong pangutanon sa tibuok kalibutan, mao gyud nay gituuhan nga maluwas ta pinaagi sa maayong buhat, magbinuutan ta, tumano nato ang napulo ka sugo. Unya, kun mo nay iwali sa pastor, wanay pulos. Gumikan kay mo naman nay gituuhan sa mga tawo. Pero
tungod kay dili kana sakto. Ang Biblia nagaingon nga ang kaluwasan dili pinaagi sa mayong buhat kun dili pinaagi lamang sa grasya nga madawat nato pinaagi sa pagtuo. Ang atong mayong buhat hugawng panaptong dinug-an at tubangan sa Dios. Gumikan kay ang mga tawo wala kahibalo niini. That is the reason nganong ang mga pastor naningkamot gayud sa pagwali aron masabtan sa mga tawo ang dalan sa kaluwasan. Ang dalan sa kaluwasan mao kini: ikaw makasasala og dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, nahilalom ikaw sa tunglo sa Dios, gipadala sa Dios ang iyang bugtong nga anak nga si Hesukristo. Siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kaniya. Ang dugo ni Kristo mao ang giula didto sa krus sa Kalbaryo aron mabayran sa kinatibuk-an gayod ang silot sa imong sala. Ug ang pagkamatarong ni Kristo isuloob kanimo kung musalig ikaw kaniya lamang aron pagatubang nimo sa Dios madawat ikaw ang Dios balaan ikaw makasasala. Kinahanglang mahugasan ikaw sa dugo ni Kristo ug masuluban sa pagkamatarong ni Kristo. Ug sa unsang paagi madawat nimo kinihigala pinaagi sa paghinulsol sa imong sala ngangbot pasabot imong ilhon nga ikaw makasasala ug di ka makaluwas sa imong kaugalingon. Talikdan ang sala ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo lamang ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Pero kung ang imong hunahuna ug kasing-kasing gimanduan na sa karga niini nga maluwas ta pinaagi sa good works, kita mo'y muluwas sa atong kaugalingon, dili gyud mo masabtan ang ebanghelyo, gumikan kay dili ka buot nga musabot. Hinaot nga ablihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing ug hunahuna ning takna sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Magampo kita. Salamat o Dios nga ikaw mo'y nagatugot nga madunggan na usab once again sa mga katawhan ang imong mensahe sa ebanghelyo. Hinaot nga mamunga kini. Ablihi ang kasing-kasing hunahuna sa mga katawhan o Dios. Maluoy in taon ikaw sa matag usa. In Jesus' name we pray. Amen. My soul in sad exile was out on life's sea, so burdened with sin and distressed, till I heard a sweet voice saying, "Make me your choice," and I entered the haven of rest. I've anchored my soul in the haven of rest. I'll sail the wide seas no more. The tempest may sweep over wild stormy deep. In Jesus I'm safe evermore. I yielded myself to His tender embrace, in faith taking hold of the word. My fetters fell off and I anchored my soul. The haven of rest is my Lord. I've anchored my soul in the haven of rest. I'll sail the wide seas no more. The tempest may sweep over wild stormy deep. In Jesus I'm safe evermore. Oh, come to the Savior, He mightily calls, to save by His power divine. Come anchor your soul in the haven of rest, and
The tempest may sweep over wild stormy deep. In Jesus I'm safe evermore. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.